priests offer you their consecration. Look, Dominus, we love, oh, Vindiminum, make them to be just like Jesus, your son. Look, Dominus, we Son, the faithful offer you their consecration. The faithful offer you their consecration. Bring them together now, ready for battle, so that your hearts may triumph and reign. Bring sauna pa. Number 1 Gold FM sa Digo. Wala'y lain pa. Gold FM ra. Heart yun akong mata makadungog sa Gold FM pa. Gold FM Number 1 Love get go sa Gold FM. Amit yun ko sa Gold FM ba. Wala'y makalupig sa Gold FM. Masa kami Gold FM to me. In Digo City and in Davao Province, Gold FM Number 1 Aw muna. Novena to the Holy Spirit, ikawalo na kaadlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Kung sa Espiritu Santo, punon mo sa imong grasya ang mga kasing-kasing sa imong alagad. O padilaabad niya kaniya ang kalayo sa imong Diyos doon nga gugma. Ipadala ang imong Espiritu o mamahimong matarong ang mga Espiritu nga tanan. O baguhang naong sayota. Mag-ampo kita. O Diyos, tungod sa kasilaw sa Espiritu Santo, gitudluan mo ang mga kasing-kasing sa katawhan. Yatag ka na mo ang pag-ila sa katarungan diha sa maong Espiritu o pagpulos gihapon sa iyang himaya tungod kang Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Makighiusa ang maong espiritu sa atong espiritu aron pagmatuod nga kita mga anak sa Dios. Ug kay mga anak man kita niya, madawat nato ang mga panalangin nga gitagana sa Dios. Ug madawat nato kini uban kang Kristo. Kay kun makigambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos ni ining panahona dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Mahinangpon nga nagpaabot ang kabuhatan nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay gitugutan sa Dios nga mahimong kawang ang kabuhatan dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini kundili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini nagpabilin ang paglaom. Kay luwason man gayud ang kabuhatan gikan sa kaulipnan sa pagkamadunuton ug makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon ang tibuok kabuhatan nagagulo tungod sa kasakit sama sa babae nga nagbati. Apan dili kay ang kabuhatan lang ang nagagulo kundili lakip kita nga nagbato na sa espiritu ingon nga unang gasa sa Dios. Nagagulo kita samtang nagpaabot kun kanus-a sagupa nga mga anak sa Dios o kanus-a luwasa sa hingpit. Kay giluwas kita tungod ni ining maong paglaom. Apan kung makita nato ang atong gilaoman, dili kana nato matawag nga paglaom. Kay laoman pabadiay ang nakita na. Apan kung mulaom kita sa wala nato makita, magpaabot kita nga mapailubon. Sa samang paagi, sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa espiritu kay dili kita mahibalo unsaon pag-ampo. Ang espiritu mismo mao ang mga liupo sa Dios alang kanato uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay sa pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pag-ampo sa adlaw nga tanan. Mukonsat ka Diyos na Espiritu Santo, amahan sa mga ilo nga makaluluoy, nagahatag sa grasya, kahayag ug kasiga sa mga kasing-kasing. Mukonsat ka Espiritu nga Diyos nun sa kalipay, kung nahilayo ka kanamo, mabugnaw nga gayud ang among kasing-kasing. Makasala kami lamang kung tangtangan sa imong grasya, ug hatagi kami sa maayong gawi, ug lamdagi ang among hunahuna. Ug sa mainit nga kasing-kasing, ug sa maayong nga kamatayon, ug himaya sa langit. O Espiritu gikan sa Dios nga Amahan, ug sa Dios nga Anak, mukunsad ka, umani ug duawa kami, aron imo kaming tabangan, ug hayagan ang among kasing-kasing sa imong santos nga grasya. Amen. O Espiritu Santo, nga nasayod sa among tinguha sa paghigugma kanimo, hinaot nga mapadayon kami mahigugma kanimo. Ikaw nga gimahal sa Amahan ug sa Anak, pagmahal nga walay pagkapalong o paglubad, nga sa kanunay nga nagadilaab sa among mga kasing-kasing sa imong balaanong siga, ug sa kanunay kami mahigugma kanimo. Amen. Amen. Kitang tanan, mukunsad ka Dios Espiritu Santo, igipakanaog sa langit alabing putli nga kahayag, aron modulot sa among dughan ang Dios nun nga gugma. Umarika Amahan sa makaluluoy, mukunsad ka tagiya nga mahatagan sa makaluoy nga langit nun. Umarika kanamo kalayo nga langit nun. Umarika kanamo kalayo nga mahigugmaon nga kasing-kasing. O maglilipay sa dughan nga nagtinga-tinga, matamis nga pahulayan, o maagaw nga galangpanan sa kalag nga masalubon. O Espiritu nga langit nun, pahulayan sa mga kahago,
maglilipay sa mga nagsubo, ug matamis nga tambal sa among luha, o kasigang nga bulahan, sa kahayag nga walay katapusan, puno ang mga kakulangan nga kasing-kasing sa imong alagad. Ikaw ang nagahugas sa nahimutang sa kahugawan, kay ikaw man ang espiritu nga putli, nga walay buling. Mananambal nga Diyos nun, tambali ang among sakit, aron maayo nga kasing-kasing magasilbi kanimo. Itugot ka namo o amahan, kay nagasalig ug nagalaom kami sa imong panabang. Itugot ning imong alagad ang pito ka bunga sa mga hatag mo nga langit nun, o sa katapusan, o espiritu nga halangdon. Itugot ka namo ang hiyas, ihatag karon sa among kal ang ima. Paglay ko ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Sa kini kabahin sa misyon ni Pedro, ingon man sa simbahan ang pagpakaon ug pagatiman sa mga karnero, ang pagsulti maanaa o mawala man sa panahon kung unsa ang gihuptan o gigugma sa simbahan diha sa pagtuo o buhat. Ang atong pagsunod kang Hesus nagkinahanglan og hugot ng pagtuo kaniya o pagsaksi sa iyang gituohan diha sa kinatibuk ang kahimtang sa tao. Ginoo, patalinghogi ang akong tingog nga nagsangpit kanimo,
Ang akong kasing-kasing nag-ingon kanimo, nangita ako kanimo, nakinanglan ako kanimo. Ayaw ilingin kanako ang imong naong. Aleluya. Mag-ampo kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ginoo, patalinghogi ang among mga pangamuyo. Sa mga nagtuo kami, nga ang manunubos sa mga tao nagpabilin uban kanimo, diha sa imong himaya. Matagamtam unta namo ang iyang pagpabilin uban kanamo, hangtod sa katapusan sa kalibutan, sumala sa iyang gisaad. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay si Hari Agripa ug si Berenice miabot sa Caesarea aron sa pagyukbo kang pesto. Human sa pipila ka adlaw didto, ang hari gisuginlan ni Pesto mahitungod sa kaso ni Pablo. Si Pesto miingon, ani ay priso dinhi nga wala buhii ni Felix. Ug sa akong pag-adto sa Jerusalem, ang mga kadaguan sa mga pari o mga Hudiyo mipaksakag sumbong batok kaniya, ug gihangyo ako nila nga silutan ko siya. Apan gisultihan ko sila nga dili batasan sa mga Romanhon ang pagsilot sa usa ka sinumbong kun wala pa siya makaatubang sa nagkiha kaniya. Ug wala pa siya kahatagig higayon sa pagtubag sa mga sumbong batok kaniya. Busa sa ilang pag-abot dinhi, wala ako maglangan. Pagkasunod adlaw, gipaatubang ko sa hukmanan ang sinumbong. Apan sa pagsulti na sa mga magnagkiha kaniya, wala sila magpasakag bisan unsang sumbong nga akong gipaabot gikan kanila. Naglalis lamang hinuon sila bahin sa ilang relihiyon ug mahitungod sa usa ka tawo nga patay na nga ginganlag Hesus, nga nabanhaw kuno matod ni Pablo. Ug tungod kay wala ako mahibalo kung unsay akong buhaton ni ining kasuha, gipangutana ko si Pablo kung buot ba siyang muadto sa Jerusalem aron adto siya husaya. Apan miapilar si Pablo ug mihangyo nga ipadayon lang ang pagbilanggo kaniya ug nga ang emperador maoy pahukmon sa iyang kaso. Busa, nagsugo ako nga prisuhon lang gihapon siya hangtod ikapadala ko siya ngadto sa emperador. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Daiga ang Ginoo o kalagko, tibuok kong kaugalingon. Daiga ang iyang balaan nga ngalan. Daiga ang Ginoo o kalagko, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Kay maingon nga ang kalangitan hataas labaw sa yuta. Sa ingon labaw ang iyang kaayo alang kanila nga mahadlukon kaniya. Maingon nga ang silangan halayo sa kasadpan. Sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit.
Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono didto sa langit. Ug ang iyang gingharian, nagahari diya sa tanan. Daiga ang Ginoo, kamong tanan niyang mga anghel. Kamong gamhanan diya sa kusog, nga nagtuman sa iyang sugo. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono didto sa langit. Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Aleluya, aleluya. Ang Amahan magpadala kaninyo sa Espiritu Santo, nag-ingon ng Ginoo. Aron mauban siya kaninyo hangtod sa kahangturan. Aleluya. Have your way, Holy Spirit, fill our hearts and have your way. As we wait on you, and as we pray to you, speak your word into our hearts and have your way. Speak it. Have your way. Holy Spirit,
Your word into our hearts and have your way. Mga ison, padayon kita sa pagbaya sa Kristo at panalangin sa Diyos ngayon kanunay ablihan ng atong mga dalungan. Aron atong madungog ang pulong sa Diyos, pinagin usab sa pagbasa sa Biblia. Basa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaon ikaw, Ginoo. Sa kuma maayong balita. Human sila makakaon, miingon si Jesus kang Simon Pedro. Simon, anak ni Juan, gihigugma buba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? Siya mitubag, oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atima na ang akong mga nating karnero. Unya miingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mitubag kaniya, atima na ang akong mga karnero. Unya, sa ikatulong higayon, si Jesus miingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo, tungod kay gipangutan naman siya ni Jesus sa makatulo, kun siya gihigugma ba niya? Ug si Pedro miingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atima na ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw, sa batanon ka pa, ikaw ra ang nagbakos sa imong kaugalingon ug nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan inig katigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang magbakos kanimo. Ug dadoon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya niini, gipasabot ni Jesus kun unsa nga paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya mingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga ikson, may buntag ka na itong tanan. Adlaw na usap kita nga Birnis, Mayo 18, 2018. Ania kita sa kapito nga simana sa Pasko sa Pagkabanhaw. Karong adlaw ang simbahan, naghandom sa kapistahan ni St. John the First, Pope and Martyr. Ang atong unang pagbasa, gikan sa Buhat sa mga Apostoles, Kapitulo 25, versikulo 3, singadto sa 21.
Ang Salmo gikan sa Kapitulo 103, versikulo 1 ug 2, versikulo 11 ug 12, versikulo 19 ug 20. Ug atong Ebanghelyo gikan sa pagsaysay na San Juan, Kapitulo 21, versikulo 15 ngadto sa 19. Mga igsoon, samtang nangandam kita sa pagsaulog sa Pentecostes, mas nindot kung atong hinumduman ang atong kasinatian niining panahon sa pagkabanhaw. Aduna ba kahay kabag-uhan nga nahitabo sa atong kaugalingon sukad sa wala pa nahitabo ang kasaulugan sa Kwaresma hangtod sa pagsaulog nato sa pagkabanhaw? Tulog kabulan ang milabay, dihang gidapit kita sa paghinulsol o pagbalik sa atong Ginoo. Gidapit usab kita sa pagmaya uban sa atong Ginoo sa pagkabanhaw. Ato bang nadungog ang mga pag-antos sa mga unang binunyagan tungod og alang sa ilang matinod anong pagsunod kang Kristo bisan sa panahon sa kalisod? Si Pablo nasayod nga hapit na ang katapusan sa iyang pagsangyaw mahitungod kang Kristo. Anaana siya sa mga kamot sa mga Romanhon. Diha sa atong Ebanghelyo, si Pedro gipangutana ni Hesus kung nahigugma ba kini kaniya. Si Pedro nakiguuban kang Hesus sulod sa tulo ka tuig ug nakasaksi gayod sa kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw niini. Iyang gilimod si Hesus sa makatulo ka higayon ug karon makatulo usab ka higayon ang iyang pagpamulong nga siya nahigugma sa Ginoo. Si Pedro namatay usab sa paglansang kaniya, apan patuwad ang paglansang kaniya tungod kay matod pa niya dili siya angayan nga mamatay sama sa paglansang kang Kristo. Kining duha ka apostoles gitawag gayod aron pagtugyan sa ilang kinabuhi alang sa gingharian. Sila ang mga panig-ingnan sa mga tinun-an nga nahigugma kang Kristo hangtod sa katapusang yugto sa ilang kinabuhi. Samtang nagapangandam kita sa kasaulugan sa Pentecostes, atong iampo sa Espiritu nga hatagan kita niya og igong kusog sa pagsangyaw sa atong gugma kang Kristo sama sa panig-ingnan ni Pablo og ni Pedro. Dili kinahanglan nga mamahimo kitang mga martir apan gitawag kita sa pagtuo kaniya. Dili igo ang atong pagka-Kristiyano kun dili nato kini ubanan sa buhat. Hinaot nga ang Espiritu magtandog ka nato aron mamahimo kitang Kristiyano sa ngalan ug sa buhat. Gihagit usab kita nga mamahimong ligon sa atong pagtuo bisan pa man og makapila kita mahisukamod sa atong pagtuo. Padayon kita nga si Kristo lamang ang atong higugmaon sa tanang higayon. Hinaot paunta. Sa atong kasayuran, ang kita gipadala sa samang tahas ni Pedro, mangamuyo kita sa Diyos Amahan sa pagligon sa atong pagtuo. Sa atong mga pag-ampo, mingon kita, Amahan, panalangini ang imong panon. Amahan, panalangini ang imong panon. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang Santo Papa ug ang tanan nga nagkupot sa gahom diha sa simbahan, giyahan sa balang Espiritu, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang mga magtiayon, makamatgon sa panginahanglan sa matag-usa, ug makasaksi sa matuod nga kalipay sa ilang nahiusang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang mga makasasala, makakaplag o paglaom o kadasig, diha sa pagpasaylo sa Ginoo, kang Pedro, magampo kita sa Ginoo.
Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang mga masakiton o mga tabangunon, makasinati sa presensya sa Diyos, taliwala sa ilang mga kasakitan o kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga kanunay usab natong masinati o matagamtam o masaksihan ang panalangin sa Diyos, ang pagtagbo kanunay sa atong mga pagpanginahanglan. Panalanginan kanunay sa Diyos ang atong mga pangabuhian, mga negosyo, mga establishmento, mga nagkalain-lain nga pangabuhi. Ilabi na usab ang atong mga kabukiran. Ilabi na ang atong sponsor. Sila Engineer Mabi, Mrs. Jima Magpayo, Brother Boy, Sister Virgie Bacayana, Brother Alex, Sister Lourdes Escobarti, Sister Gadi Titong, Sister Princess Titong Sigura, Brother Jorge, Sister Josie Bagasol, Brother Orlando, Sister Susan Vivero, Retired Police Inspector June Anfe Kanagahan, Sister Bibing Abranilia Redor, Attorney V. Kadungog, Dr. Ching Kadungog, Honorable Board Member Lanier Cowboy Kadungog, at Zini Orbanitz, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga atong mga minahal nga nangamatay, makadawat sa kahayag, kalipay o kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Langitong Amahan, imong gipadala ang imong anak aron sa pagtubos sa kalibutan, pinaagi sa mga buhat sa simbahan. Madasig unta kami sa gipakita ni Pedro sa paghago sa pagpakaylap sa imong gingharian sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayong buntag, mayong buntag, mayong buntag, mayong buntag, mayong buntag. Good morning, good morning, good morning, good morning. Mayong buntaghan, mayong buntagbot. Ingon mausab kang Beth. Good morning. Kang Sister Shirley, good morning. Ingon mausab kang Henry, good morning. Mayong buntag usab sa ato ang kaigsoonan diha sa Valencia City, labi na kang Daboy. Good morning, Daboy. Ingon man usab sa atong mga kaigsoonan nga kanunay nakiguban ka nato. Matag buntag. Good morning kang Reggie Karamat. Diha sa Mary Mediatrix, kang Flor Sumailo usab diha sa San Isidro Padada. Ingon usab kang Catalina Tomas diha sa Santa Cruz, Teresita Ricaborda, Elizabeth Brigatay, at taga Darong Santa Cruz. Good morning kaninyo diha tanan. Ingon usab kang Natividad, ang kang Sandy Miles Soriano, si Magdalena Soriano, ingon na usab na si Sister Josephine Kindaw dinhi sa atong isa LP, o si Heidi Lakap, Susana Makarandan, ingon na usab si Ferdinand Makarandan, Anita Gonzales, James, o si Jindel Bakalso, si Carmen Sita Mero, Sister Gingging, good morning. Dominga Albeso, Alma Renegado, Lilia Banog-Banog, o ingon masab kang Sister Marie Virgie Lantixi. Mayong buntag, o kang Sister Aida Lantixi. Good morning kaninyong tanan. Aida Aldi. Ang Sister Aida Aldi, mayong buntag kaninyang mga gipangbasa ni kaya itong nag-apilog seminar. No? Ingon masab kang si Aida Labaho. Good morning, Arnel. O sa ang uban pa, sa sunod na po. Mayong buntag. Good morning, Han. May buntag na itong tanan. This studio. Good morning, usab kang Bishop Jimmy Public, ang Reverend Father Alan Gino Nyes, sa tanang mga leaders o mga members sa mga GKK, mga nagkalain-laing ministry o apostolado, lamang organisasyon sa simbahan, tanang kaparihan o kamadrihan. May buntag kang Marie Berge Ramos o Chacha Ramos, kang Flor Sumailo, kang Buya Mumo di sa Bangkal, Imo Canton, Pariboy o Marigaga Solis, Pare George o Marinday Laurenti, kang Chising Uchia, kang Willie Lucinio, Nining Kukilia, good morning. Joy Sumayang, kang Melchor Aklan, Rose Blanco, Brad Alfonso o Dolores Arquiliano, Jiki Kinisa sa San Roque, Aurora Extension. Kang Sister Vilma Villarta, diha sa Balotakay, may buntag. Bot, may buntag. Buntag sa tanan, may buntag Sister Lumen, Brad Tata, Brad Hen, Sister Shirley, and yung mga kay Sister Beth, may buntag ka na itong tanan. Dari sa studio.
Ingon man ba yung buntag usab sa tanan nga namati karon sa mga pulong sa Ginoo, may buntag ka natong tanan. Ingon man sa akong katilingban diha sa Senior San Roque Barangay Road, may buntag ka ninyong tanan diha, labi na kina Mads Bihing Japira og sa iyang pamilya og sa among chapel katikis nga si Jinjin Luang, may buntag diha kanimo na. Ingon man sa akong apo nga mamati daw talaga jud siya karon, kaya gilakasan ko nang radyo daan, may buntag Janine. Ingon man sa kila Luz Moreno og sa iyang pamilya, kila Linda Kapuso og sa iyang pamilya, ingon man kila Susan Auto sa iyang pamilya, labi na kay Ate Merly diha sa iyang ano iyang abri kaayo iyang kamot og sa pagtabang na mahiusa jud ang tanan nga mga kaigsoonan sa ato sa diha sa SILP na magdayig sa Ginoo. Kay Ate Merly, may buntag diha kanimo ate, daghang salamat sa tanan, salamat sa mga imong gipa ano kanamo sinati no sa kay Father Walter sa iyang mga talk. Salamat kayo. Ingon man sa iyang mga kaubanan diha sa iyang mga trabahante, sila Edeline sa iyang bana ug sa tanan-tanan gayo diha ang mga trabahante sa Debildilia Bilia Victoria sa Aurora 6. May buntag ka ninyong tanan. Ingon man sa First Cram kila Risa Brobichar, Sandra Campagnano, kay Wilma Sarmiento diha sa Emily Holmes, Titit Naraga, kay Rodelina Estremo sa iyang pamilya. Ingon man diha sa First Cram San Isidro Labrador, happy fiesta diha kaninyo. Ingon man sa tanan mga choir, may buntag ka ninyong tanan sa kila Goryo o kay Biang Maki Family, may buntag ka ninyo kay June Alcala. Brad, may buntag diha. Ug sa tanang lumilihok diha sa simbahan kay Gingging Plaka, may buntag. Ug sa tanan-tanan gayod nga namati, may buntag ka ninyong tanan, Sister Beth. Sa tanan, ilabi na si Sister Lumen, si Brad Tata, si Brad, and si Sister Shirley, si Bunta. Good morning. Sister Bibot. O, alang sa tanan nga nag-alagad sa simbahan sa San Isidro Labrador, o ang GKK nga sa La Pulapur Extension, San Antonio de Padua, naminaw sila tanan karon. May buntag sa tanan, ilabi na sa Matanaw, si Busa, sa isa ka lugar amo diyan ang parente tanan og ang akong si Mr. Antonio Panorel Jr. og ang pamilya og si Steve Abiera og si Annabel Manggubat. Bing maayong buntag diha, namina majud ka karon og si Joel Manggubat. Tanan-tanan diha og asa maabot kining istasyon nag sa Gold FM, maayong buntag sa tanan og God bless you. Morning, Sister Shirley. May buntag sa tanan, may buntag Lord. Daghang kaayong salamat Lord sa kadasig sa kanunay nga imong gihatag kanamo sa imong pagbindisyon sa matag adlaw sa imong kinabuhi aron kami makapadayon sa pagsangyaw sa imong balaang pulong. Ug may buntag usab sa tanang mga katikista sa labi na nagtudlo sa Flores de Mayo ang mga youth. Among mga youth sa GKK Senior San Agustin. Ang mga estudyante sa Flores de Mayo, may buntag ganyong tanan. Magkita-kita na punta karon sa kapilya. Kaya mag-sum up ta karon sa atong lesson, nati activity nga makalingaw sa ninyo. Salamat usab sa mga kanunay nga nagsuporta sa mga pagkaon sa mga kabataan sa Matag-Adlaw. Ug usab, mayong buntag sa mga parintina mo sa Kiblawan. Ilan na mo isa-isahon, kay daghan kay mo. Sa Padada o kadali sa Piapi o usab akong mga kumari diya sa Cebu sa Matanaw, Villamor family, Galios family, sa uban pa. O usab ako usab nga kanang panawagan sa mga kauban nga katikista alang sa atong culmination karong May 31, paningkamutan nato nga mga kabataan mahuman man ang Flores de Mayo apa naagid sila'y makatunan, no, makatunan maning kamot ah, bisan sa atong kakapoy. Kagahapon ang amo ang activity sa amo ang mga bata sa San Agustin Dawis, nag film viewing me about sa apparition ni Mama Mary.
natas kay ko sa akong mga bata kay nai ni share nga sayang nakita pagpakita ni Mama Mary sa tulo ka bata si Jacinta, si Francisco, si Francisca o si Lucia. Anang ni share nga bata nga nata kuan kay siya gikulbaan kay siya pag pagkita ni Mama Mary. So wala data kayo, wala data o si kato ang panahon sa pagtudlo sa mga bata kay sila di ay nagi di sila nakatunan. So na feel nila ang murag presence sa ni Mama Mary ato higayuna bisag nagtan-aw lang sila sa salida. So padayon lang kita sa atong paningkamot para sa pagpaduol sa mga kabataan sa atong Ginoo kay mo man ni atong misyon nga atong yung paningkamutan aron maangko nato ang langit no, no himaya uban sa atong Ginoo. O usbon ko, may buntag sa akong mama di as mabini, ma, pasensya, wag iko kaadto sa imong birthday. Sige lang. Pwede pa karon muapas mi, muapit mi diyan ni Dodong. Sa akong mga anak, Joy, Ginoo ko Joy, tanawa yung taong abuhan, Joy, kaya ako naman itong gibiyaan na ikalayo. Anang taong tanawa, kaya akong itakang daan atong tuunan para pagkaon sa mga bata. Bangon na diha, kaya dahang katag-activity karon. O sa akong mga kauban nga mga gift bearer sa San Isidro sa mga lector mga lectors maayong buntag sa tanan sa mo ha, kaparian ka Father Connie, Father Marvin, Father Bong, ug labi na gyud ka tatay, tay, baling kamot gyud tay, bangon gyud taon tay. Anang sino pa kayo siyo? Tay kanang. Baling kamot gyud tay. Miss ka ginamot tay. Sino pa kayo? I love you kay tay, love you. Maayong buntag, salamat. Brother Henry, good morning. Yes, Sister Lomin, good morning. O Sister Bimbo, o Sister Shelly, o kay Sister Beth, good morning. O Barrio Tata. O sa tanan, good morning. O sa Balinsa City, 98.5 Gold FM, may buntag kaninyong tanan. O kay Daboy, kay Christine. O sa Kiblawan, kay Kuya George Tinday. O kay Sir Joy, kay Bonsai, good morning. Kanyang tanan. O sa Matanao, kay Ate Cora, good morning. God bless. Matanaw sa Hagunoy kay Rick Jim, good morning kaniyong tanan. Og sa tanan lang karon ay nakig-uban sa tuang programa Huni og Awit sa Kinabuhi. Mayong buntag kaniyong tanan in magandang buhay. Mayong buntag usab ni Sister Josie Arevalo, kang Sally Arevalo Brown, og sa iyang mga anak kang Jasmine Brown, kang Joel, kang Jillian, Bibi, uban nila ni Boy, ni Marlene, ni Norwin, ni Willin, og si Imboy og Iyong nga kanunay silang nagapaminaw sa atoa. Kauban kanunay sa ato ang programa Hunyo Gawit sa Kinabuhi. Ingon manusab, mayong buntag, magandang buhay sa itong mga kaiksunan diya sa FFF Village, Mangga Matanao. Ilabi na kang Sister Manang Loretta Sanchez. Good morning, Sister Manang Loretta. O kang Manong, Brother Manong Andres Sanchez diya sa FFF Village. Mayong buntag ka ninyong tanan sa itong mga kaiksunan. Ilabi na ang itong mga kaiksunan na nagsaulog silang adlaw nga natawhan. Karong adlaw, adlaw kita karon nga Biyernes, Mayo 18, 2018. Happy birthday. Sa mga nagsaulog usab sa anibersaryo sa kasal, happy wedding anniversary, o sa ato ang pari kang Father Miano, ano? Sa iyang pagsaulog sa anibersaryo sa iyang ordinasyon, Father Miano, Father R. Miano DCD. Asa lang si Father Miano ro na assign. Sa mga nagsaulog usab sa kapistahan nining bulana, bulan sa Mayo, pista ni karon sa San Isidro Labrador, happy fiesta. Mayong buntag usab kang Sinaida Labaho, Sister Cindy, good morning. Kang Arnel Ginoo. Ingon na usab kang Nilda Ariaga, Anita Janice. Kang Clean Dewi Jania. Janice man siya, Jania. Virgie Ajania, Jania. So, Sanisha Concheta. Ingon masab kang Elena Lapi, kang Lani Ridor, Sister Bibing Abranilia Ridor, good morning. O kang Brother Rini Boy. Ingon man usab kang Christian De La Rosa, good morning. Kang Jason Plaka. Ingon usab kang Sister Nida Lapatis, good morning.
Nilia de la Serna, si Maria Consorcia de la Selva, de Selva. Ang Francis de la Serna, ingon masab kang Luz Biminda Cablaida. Good morning, Sis Minda. O kang Brother John Alcala, good morning. Luz Biminda, saan ni siya? Lingling, good morning. Ang kang Bernadette Itabli, ingon man usab kang Mary Ann Buyan Perpetua Mamalis, ingon man usab kang Jerry Pakay, kang Dilin o kang Cora Caballes, good morning Sis Cor. Sister Cora Caballes, painomdom ni nato ato ang prayer meeting ha karong Sabado dito sa San Isidro Labrador Paris Seminar House. Ato pong dapiton si alas 9 mitya. Dapiton po si Sister Estela Gindulman. Alang mga adlawa sa prayer meeting diya sa San Isidro Labrador Paris. Pwede kauban nila ni Nurakanda, Tesir Kaborda, o sa tatanang mga gisoon nato diya sa Santa Cruz. Ingon masab kang Susoy Estimada, kang Joe Gilio, importante kay ka Joe kay ka mag-gitara. O kang Brajon Alcala, kang Vilma Sangko, mani siya si kang Ving, mani siya si Ving Sangko. Ving Sangko. Diha sa Barangay Balutakay, Hagunoy, Davao del Sur. Ving Vilma. Ah, Vilma Bilyarta. O kang Sangko mani Lorgy Bayaras. Kang Elisa Dalumpinis, kang Edward Ibas, ingon masab kang Stanislaw, kuan ini. Hindi kayo maklaro ba? Kang Russo Datulaita, Imbalsado de, Imbalsado Corazon, Shirlita, kang Brenda Estanyo, ingon masab kang Ernesto Haryol, no? Brad Erning. O yan ikson. O kang Ricardo Haryol, Merlita Estela, Lilia Reponte, good morning Sister Lilia, o kang Jennifer Joy Alo, Teresita Brigoli, Janine Kanyiti, Princess Banaay, Novi Joyce Jira, si Anissa Crisia Jana, Erlinda, kang Sister Lily Buino, good morning Sister Lily, o kang Belen Cobello, good morning Sis Belen, Sis Bing, kang Brother Edie Apuan, good morning Brother Ed, kang Sister Luz Apuan, kang Lucindo, Rosindo, ingam sab kang Virginia, kang Nora Kanda, Martina Tangkonchan, kang Ilen Tampos, good morning, Carmelita Lumod, Arnold Lumod, Dominic, Leonela Castro, Alona Kapungan, Lina Caminadi, good morning, Patima Aranita, good morning, kang Brother Angelo Aranita, good morning usab, kang san siya, Lilibeth Canada, Kanyada Conception, kang si Sister Mariching Kadungog, kang Atty. Kadungog Fernando. Good morning Ma'am Ching, o kay Atty. Bacalso Kadungog. Miguela Patinyo, ingon man usab kang Remedios, saan siya? Romeo, kang Salome, kang Crisanta, ingon man usab kang Silvinia, Salvinia Ligado, kang Sister kang Evelyn, kang Pilomina, ingon masab kang Ruth Ibarra, good morning. Morning usab kang Victor Solosya. Good morning. Victor Solosya, Jose Suiso, Jose Ria Suiso. Morning. Itong mga kaiksoonan ni nga kauban na ito, matchik-chik. Rodi Binauhan, good morning. Rosendo Ayop, Dodong Ungon, Pedro Dinopol, kang Jun Baran, Irwin Fernando, Dodong Alsado, kang Brad Kong, o Kista Divine Cobias, Ramon Tabanao, John Alcala, Gilino Guri o Gwini Himalatan. May buntag o padayon ta itong good morning usab, padayon ta sa pagbasa sa text messages. Yes. Good morning. Happy morning Sis Lumen o mga kaubanan. Greet na ko happy birthday si Linjon Rehdor sa iyang ika 37 anyos na karong adlawa. Ingon man usab si Flor Minyusa PSL sa Laswerte. Namati po di ay siya Sis kanunay ning programa ha. God bless kanunay kaninyo gikan sa Rehdor sa Kauswagan. Happy birthday. Rehdor families Kauswagan, happy birthday. Ay, happy birthday. Good morning day. Good morning katong ilim. Og, og happy happy birthday kang Linjon Rehdor. 37 years old na siya. Happy birthday.
Good morning, usab kang Ate Itas. Good EM, Ate. Pakitawag sa mga charismatic nga adunay seminar o wala pa makaseminar karong adlawa 8 EM sa Parokya Santa Cruz. No registrations, snack lunch ang nang nawagan si Ate Itas. Una ay charismatic seminar po din. Okay, kung na siya, Life in the Spirit, no? Life in the Spirit Seminar. Charismatic diha sa San, seminar. Diha sa St. Joseph the Worker. Sa Yagin Santa sa Cruz. Simbahan, Ate Itas. Yagin sa simbahan. Sa simbahan ng binyo, na? Sa simbahan ng binyo or nabailang lugar? Pakitik sa Ate Itas. Good morning, usap kang Sister Doc Ching Kadungog. Ingan na siya panawagan, no? Pahibalo, palihog sa pahibalo sa reunion sa mga Regidor Clan sa Mayo 19, 2018. Karong Sabado, bring your own baon, snacks and prizes sa Parlor Games. Magsugod alas 8:30 sa buntag. Hangtod sa alas 4 sa hapon. Atin sa tag-prayer meeting, ha? Ang venue dito sa Santa Monica Beach Resort sa Bulinaw, kilid sa Dawes Beach, Digo City. Dagang salamat gikan kang Dok Ching Kadungog, ang presidente sa Regidor Clan. Good morning, Ma'am Ching, o kay Atty. V. Kadungog. Good morning. Good morning nila ni Esther Cesar, Dali Alejandro, o sa tanan mga kaubanan sa seminar. Kita-kits ta o mapuhon gikan kang Sister Flor Somailo. Good morning, Sister Flor. Yan, usap kang Sister Gingging Mero. Good morning. Hello, Sis Brad. Good morning. Kaninyong tanan diya sa estasyon. Ingon man sa tanang naminaw sa programa. Karong buntaga, huni o gawit sa kinabuhi. Panghinaot o inubanan sa pag-ampo. Ang hatagan ka mo kanunay o kapiskay sa mga panglawas, Sis Brad. Aron padayon namong madunggan ang mga maayong balita sa kaluwasan diya sa atong Ginoo. Pinagi sa inyong pagmantala, Sis Brad, sa kanginan. Ingat kayo palagi, Sis Brad. God salamat, bless. Sister Gingging Miro. Hello, Sis Brad. Kaninyong tanan station. Money. Sir George Laurenti, good morning. Ngayong buntag sa tanan di studio. Happy birthday to Inday Neri dire sa Barangay Site, Poblasyon Kiblawan. Happy fiesta di sa GKK Santa Cruz, Ihan, Kiblawan. Pista di karon. Good morning pala, George. O Marienday. Morning, usap kang Sir John Tagalog. Siya, Lord, you know what is best and you desire to lead us in paths that are right and good. Give us the courage to trust and to follow you in the ways of righteousness for your name's sake. Amen. Good morning. Good morning, Sir John. O kang Mamiding. Good morning, usap. Morning, usap kang si Sir Lina Tomas. Good morning, ninyo tanan di ate. Lumen, gandang buhay sa tanan, mga katikista. Dinhi sa St. Joseph nga akong mga kaubanan, gandang buhay, minaw midiri kanunay ninyo. Salamat sa kanunayng pagtuaw aron sa pagsabwag sa minsay sa atong langitong Amahan. Salamat, Sister Lina Tomas, o kang Sister Shirley Alohilosis na amidiri Biuli Putuhan Walumi. Ah, na sila dito Walumi. Good morning sa atong mga kaigsunan karon nga nag-usaw. Nagdubina sa Holy Spirit diya sa San Isidro Labrador Parish. Gikan pa to taon diri sa estasyon. Pito sila kabuok. Awalo. Si ania po ta si kawalo nga adlaw sa atong dubina sa Holy Spirit, mga igsoon. Kawalo. Yeah, sa seminar house sa parokya. Dito sa seminar house sa parokya ang seminar karon. Dito sa atong mga kaigsoonan diya sa mga charismatic, no. Yes, katungwala pa po. Katungwala. Aba sa tanang mga binunyagan, puro mangguta mga charismatic. Meaning, kung nakadawat ka sa bunyag, na dawat na nimo ang balang espiritu, ang Amahan Anak o Espiritu Santo, meaning charismatic ka na. Ang atong problema din, ha, kay kutubrotas dawat, wa na to sinatia. Nga pinaagi usab sa ato ang grupo sa mga charismatic nga mo tabang na to sa pagsinati ang sa baptism sa bunyag sa balang espiritu. Bunyag sa tubig, sakramento. Kaisara na nato dawaton. Pero ang pagbunyag sa balang espiritu, kadaghan. Muna nga, kay tungod kay atong sination. Muna siya, makatabang. So, mga igsoon, good EM, mayong buntag sa tanan diya sa studio. Happy birthday to Inday Neri ug happy fiesta sa GKK Santa Cruz. Gikan kang sister, Brother George Laurenti diya. Brother George, good morning. O kang Sister Marie Inday, good morning. Mga igsoon, kining bahay na gidalit, nausap ka na to sa atong mga sponsors, MC Production, diya sa Barangay San Jose, sa La Vino Digo City. Pinagyan usap kini ni Engineer Mabi o Mrs. Jima Magpayo.
VNB Elbers Enterprises ang Magsaysay Street in front sa Ligo City Public Market, panagiyahan ni Brother Boy, Sister Virgie Bacayana, Brother Alex, Sister Lourdes Escobar, Tidiosom sa Mateo, ang Sister Risto Catering Services, panagiyahan Sister Gardy Titong, Sister Princess Titong Sigura. Gusto mong magpa-cater sa inyuhang celebration, ini-celebration, birthday, wedding, anniversary, or wedding mismo, or bunyag, or unsa ng mga celebration. Gusto mong magpa-cater, ato lang, dito lang na magpa-cater sa Sister Risto Catering Services. Pwede ninyo kong tawagan, i-contact lang ko ninyo. Kulay mo contact Sister Gardy. Resource Printing, di usab sa May Vinson Street, Digo City, panagyan ni Brother Jorge, Sir Jose Bagasol, kauban siyang anak ang Cesar Bagasol. Good morning, Cesar. Magandang buhay. Kada kita namong Cesar, may ingon dyan siya, wako ni Migrit. Brother Rolando, Sir Susan Vivero, di usab sa Kiagot, no? Ang Mapit Goldsmith and Repair Shop diha sa Mayroa Street Public Market, Digo City. Panagyan usab kini ni Retired Police Inspector June and Fika Nagahan. Madawat sila ang ilang mga services, magbuhat sila og ring, earring, necklace, bracelet, o uban pa nga mga, kung naamoy mga gold, or pwede mo mag-order. Pwede sila mag-gold plating, pwede pa sila mag-glittering. Mapit Goldsmith and Repair Shop. Okay. Bibing Itery, diya sa mati, panagyan Sister Bibing Abranilla Rehidor. Sigurado ko, lami kayo tanan nilang sudan. Ilabi na ang ilang, mga, ang ilang specialty nga, tatuhan? Bulalo. Ganahan kay Stata og si Brad Erning. Honorable Board Member Attorney Vika Dungog sa District 1, Honorable Dr. Ching Kadungog din sa atong Digo City, o ang Honorable Board Member Lanier Cowboy Kadungog sa District 2, o ang Shark Beach Resort nga gipanagihan usab ni Ate Zini Urbanitz diha sa May Purok Lapu-Lapu, Barangay Dawis, Digo City. Gusto ta nga maligo sa beach, no? Magpabugnaw. Ato lang for inquiries and reservation, pwede nato tawagan ang telephone number 553-2049. 553-2049. Pwede usab sa mobile number 0999-776-0982, or pwede usab sa direct line ni Sister Zini Urbanis sa 0930-766-0135. Pwede usab sa email ad ziniurbanis@yahoo.com o www.sharkbeachresort@yahoo.com. Shark Beach Resort. Shark Beach Resort. Ito, padayon ta sa ito ang balik sana ako sa Pikaslawak alang sa pag-awit pamalandong. Brad Hen? Perfect. Second Samuel chapter 22 verse 33. Balikon ko, mayong buntag kang Sister Manang Lorita Sanchez diya sa FFF Village, o kang Manong Andre Sanchez Mangga diya sa FFF Village, Mangga Matanao. Tanang tagabang Mangga, mayong buntag. Labi na diya sa Tamlangon, ang Tining o kang Tunyo Bantilan. Mga Bantilan family, Tolero family, Alisna family, Rica Plaza family, good morning. Paminadi family, good morning. Banaan ka nga Diyos.
Therefore, I say unto you, what things soever you desire, when you pray, believe that you receive them, and you shall have them. St. Mark chapter 11, verse 24. Good morning. May your day be filled with many thankful moments. Dayon pagpahibalo nga ang atong prayer meeting every Saturday ito sa San Isidro Labrador. Charismatic, ha? Charismatic prayer meeting every Saturday ito sa San Isidro Labrador Parish Seminar House. Magsugod kini alas 9:30 sa buntag. No, alas 9:30 sa buntag. Tapos karong 19 pod kaning Sabado pagka mag-anaapod tay Pentecost Vigil, no? Bihilya sa Pentecostes. Magsugod kini og misa alas 7 sa gabi. No, alas 7 sa gabi. Tapos paghuman sa misa, aduna tay praise and worship hangtod ni mga alas 11 sa gabi. Pagkahuman, aduna tay midnight snacks, no? Naday champurado or arroz caldo ana pagkahuman sa ato ang misa. So, imbita ang tanan kay kani spearheaded ni sa ato ang partikum. Sa ito ang Paris Teaching Committee, ang atong Couples for Christ, ang ito ang Family and Life Apostolate, ang ito ang Bible Apostolate, kang Sister Aranita, Fatima Aranita, good morning. Kang Sir Robert Halalon, good morning usab. Ingon man usab ang kang sa ito ang Couples for Christ, kang Engineer Bong, good morning. Og sa Divine Mercy, Sister Gingging Mero, good morning. Sa ato ang mga youth, ingon man usab sa ato ang mga kamadrihan, no. Good morning ang labi na kang Sister Filipa, labi na kang Baging Plaka, good morning Sister Baging Plaka. Maayong buntag, magandang buhay kang Sister Rosario, kang Sister Leah, good morning. Ingon man usab sa ato ang Prex, no, sa mga taga Prex. Maayong buntag, apil ni siya sa Prex. Sa tanan na basta kay sakop sa mga teaching ministry, Paris Teaching Ministry diha sa San Isidro Labrador Paris. Voices of Love Community, good morning Sister Andit kang Doktora Paz Molina. Mayong buntag, labi na ang ato ang Charismatic Catholic Charismatic Renewal Movement diha sa atong San Isidro Labrador Paris. Mayong buntag mga Charismatic, kaninyong tanan labi na itong nag-appeal sa mga prayer meeting. Paibalo alang sa ito ang Pentecost. Gidapit ang tanan, bisang katong wala maka-appeal sa seminar. Ang tanan, Jud. Ang tanan, gidapit. Nga mga binunyag. Sa pag-appeal sa prayer labi meeting na o sa mga, Pentecost Vigil. Labi na itong mga leaders sa kanang katekista, no? Mga leaders sa mga katekista. Bisan dili leaders. Tanang mga katekista. Mga LML. Mga officers. Bisan pa mga officials sa matag GKK. Kay nindot mangod ka ayaw ni nga magpa-renew ta magpa-baptize sa balang espiritu, magsinati sa balang espiritu kay kuan gud ni celebration nato sa Pentecost celebration, no. Mo ni nga nindot kaayo nga mag aron nga kita nga magserbisyo nga ang balang espiritu gayud mo oy magagiyag magatudlo ka nato. Balik ta. May muntang magisuon adto ta sa atong unang pagbasa mga igsuon, mga buhat sa mga gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Diri sa atong gibasa karon. Nakita na to si Hari Agrippa na diha, tapos naana si Pablo. Si Pablo naana sa Roma, nagsangyaw sa Roma apan gidakopli siya gipriso tungod sa mga akusasyon sa iyang mga kaigsuunan, no? Mga taga Jerusalem ang mga kadagkuan sa Jerusalem, mga mapari, mga Hudiyo, ni pasakag sumbong bato kaniya, pero naana siya aning higayon na sa Roma, no? Nya gipriso siya kunya gusto sa mga Hudiyo nga taga Jerusalem nga
silutan siya. Silutan siya sa gobyerno sa Roma. Apa ni unang mga Romanhon, dili na mo batasan na mo silot sa usa ka tawo nang wala pa siya makatubang sa nagkiha kaniya. So kinahanglan ang accuser o ang accused magatubangay. Ang complainant o respondent, no? Magatubangay. Nya magtimbangon sa gobyerno, ayha nila hatagan og kanang hukom. Silutan ba or maka mahimo bang gawas noon? So dili nila batasan nga ilang silutan si Pablo nga wala pa niya matubang ang iyang mga accuser. Apan sa diha nagatubang na sila, wa sila napasaka nga kaso, walay asunto na pakasa na pasaka. Napasaka. Kun dili naglalis lang sila, naglalis sila mga gisuon sa ilang relihiyon. Unsa man ilang gilalisan? Atong mga miaging adlaw nagsugod sila naglalis. Ito nag-abot ang Saduceo o Pariseo, di ba? Kaya ang mga Saduceo, di mutuo sa pagkabanhaw. Di mutuo ang mga anghel o mga espiritu, di mutuo ng mga Saduceo. Pero si Pablo, kay Pariseo man, o anak siyang Pariseo, yung mga ginikanan ng Pariseo, nagatuo siya nga doon yung pagkabanhaw. Niningigayo na, nagsangyaw siya sa pagkabanhaw o ang katong tao nga nabanhaw, nga mao si Kristo. So, nagubot, nagkaroon o kanang kagubot tungod kay ang mga Hudiyo sa Jerusalem ni pasaka lagi sumbong niya. Nagiingnan siya sa Roma sa mga Romanhon. Unsa may gusto nimo, mobalik ka ba sa Jerusalem aron dito ka litison, no? Dito ihiring imong kaso. Ningon si Pablo ayaw na dinhira. Bahala na ang hari. Gisubmit na iyang kaugalingon. Gisubmit ni Pablo ang iyang kaugalingon for arbitration ngadto sa hari sa Roma. So, dito nagpabilin siya nga priso sa Roma mga igsoon. O gisang ko gini siya hinoon pagka iyang kamatay isip usa ka martir mga igsoon. So diha sa atong ebanghelyo sab, sa atong ebanghelyo makita na to nga atong mabasa, atong madungog nga si Jesus nangutana kang Pedro sa makatulo kung nahigugma ba si Pedro ngadto kang Jesus. O katulog isa gibalik-balik kung pangutana mga igsoon. Kining tulo ka pagpangutana ni Kristo kang Pedro mga igsoon, pwede na tong sabto, no? Pwede na tong sabton isip ni panghimayad sa iyang sala sa tulo ka higayon nga iyang gi-deny si Kristo mga igsoon. Pagani siya mo deny, gipabayad na. No. O pagani siya mo deny, gipabayad na diay. The triple questioning of Peter by Jesus may be thought of as the undoing of the triple denial during Jesus passion, no? Mm-mm. So, yeah, ipotana siya kung nahigugma siya, ingon siya nga gihigugma ko ikaw, nasayod ka na nasayod ka ni ana, ingon si Kristo, humaw na at ima na ang akong mga karnero, ingon mo na sugo katong gagmay pa mo na ini sugo, no, katong mga nating karnero pa. Oo. Youth pa ang mga youth pa mo na diya po sa atong kuan diya ikaduha sa ang mga dagko na karnero na jud. Oo. Katong ikatulo sa naman to katong mga kuan na anang mga gipulan na si Kuan, gipulan. Teka to lang pagkatana. Gipulan na si Pedro. Mga sungayan. Nagkasangay kata. Mga nagsangasanga ng sungay nga kan. So nagkana mo gani. Una nga gipulan na si Pedro kay gasangasanga ng sungay. Pero diri sa atong komentaryo pod makatandog pod ba kay kining gikan daw sa hapit na atong pagsaulog sa Pentecostes karong Linggo man. Mm-hmm. Pero gikan atong pagsugod sa Kwaresma atong Ash Wednesday, February 14, hangtod sa pagkabanhaw, hangtod karon naaba daw kabag-uhan. Nay pangutana naabay kabag-uhan ang mga tao, mm-hmm, no? Nagmaya na ba sila diha sa pagkabanhaw ni Kristo? Do na bay kausaban ang batasan sa tao? Basig ang nausab ang kuan ra kalendaryo ra gikan sa Pebrero, Marso, April, Mayo. Pero ang batasan na maragi hapon, no? Maragi hapon. So, muna yung atong tulukion, mga igsoon. Naunta, ningon din sa itong ibanghil, atong komentaryo, naunta, ang balang espiritu, magatandog ka na to. Pero, para sa nakaroon nga, nagservisyo sa Ginoo niya. Pagkatapos, sige lang yung kagreklamo nga, kapoy, walay ani, wala. Kanang reklamador ka kayo, meaning, wala pag yung ka masintro sa Ginoo. Tungod kay kung masintro ka dito kang Kristo na gidinay naman nimo imong kaugalingon, kaya kalipay naman nimo nga magservisyo ka. So ang pagservisyo ba nimo nga naay pagmaya imong kasing-kasing. Kay kung naapa ka sa reklamo, bisan para sa bana nga ngayon nga bisan tuod sa kalisod, bisan tuod sa mga ani, nagkuha naman ka ng reklamo. Nag-ilain.
Naghilain naman ka. Nagsusapinday pinday kasi mo pagpangalagad mga igsoon. No? Kung pwede lang, wala na na. Nagsusapinday, nag-ilaid sa imo. Nagsintro pa lang gihapon ka sa imong kaugalingon. Meaning nga, ang imong paghihapon kaugalingon mo, imuhang nakitaan. Ano man, huwag man makalihok sa Kristo tungkol sa pagkareklamador. Huwag kalihok ang balang espiritu ba? Bisan tungod sa mga ani, basta. Ang balang espiritu, di makalihok sa tao tungod sa sala. Pareko na nang wangon, nakita ni kanabi tong thermos, kanabi tong thermos bitaw kanang earpad ba, kanang automatic ganing ituslok mo init ra siya, thermos. Kanang thermos kadugayan na siya, kanabi tong nai mo build up diha nga murag asin. Pag mo build up na nang asin diha nga daghan, madugay na kaayo ang heating period or kanang boiling period ba. Adi na po mo, sama po sa Espiritu Santo, na tungod sa sala, di makalihok. Nabarahan. Di makalihok. Nabarahan sa asin. Espiritu Santo, di po makalihok tungod sa atong pag-sigilita mo. Muna akong kaloyan. Muna akong kaloyan sa mga nagservisyo sa simbahan. Pero may nalang kanining kamot po gihapon. Oh, bisa mo. Pero muna akong kaloyan ba nga nagservisyo sa simbahan, nga nagilaid ka, nagsusapinday ka kay nga, no? Bisan, napagibay na, bisan tuod naglisod, bisan tuod nga ingon ani, naalang gihapon ka reklam, naalang gihapon ka sa imong kaugalingon na sentro, kay nakita man na nimo. So, wala gihapon ka mo sentro sa Ginoo. Kaya once nga mo sentro ka kang Kristo, wala na na nimo, gi-offer na na nimo sa Ginoo nga ingon anak man galing kung monay ka bumuton sa Ginoo. Well, nagsentro lang gihapon ka. Once nga magsentro lang gihapon ka sa imong kaugalingon, mauna gihapon mahitabo. Mauna'y manghitabo. Labi na pag-ingon ka ron nga kaning gisulti ni Kristo kang Pedro, ningon na siya, gigugma mo ba ako? Ingon na si Pedro, yes Lord, gigugma. Abtik pa kayo permiro. O sige, ati man ang akong mga nating karnero, mga yot pa, pastang labaras mga yot karon. Nisod ka ikaduha, oh mga karnero, ikatulo, mo na tong nagsangasangang karnero, mo tong nagreklamo na si Pedro. Saman kay balo bitaw ka Lord, kay ila bitaw ka Lord, asa pamanday ko mo ato. So naana siya yung mga, naana siya ka nang ula na siya, pasinsya ba, naana siya ka nang nagsikuan na siya sa iyong naana siya pag pagreklamo. So ingon ana, basta mo lagi na siya magreflekta sa ato akarong kaugalingon. Sama sa ingon ni mo ganina, sukad atong unsan kay mag sukad atong pag unsa to manggingon kanina nga hangtod karon na pa ba atong pamlandungan atong batasan kung naotro pa ba ang gikan sa panahon sa Kwaresma, panahon mo to sa pagbasol pag hinulsol ang Kwaresma, mangingon sa atong komentaryo do na bay ka baguhan gikan sa atong Ash Wednesday nga mo to kuang gyud katong panahon sa Kwaresma hantod sa pagkabanhaw na bay ka baguhan. Og nagmaya na bata diha uban ni Kristo sa iyang pagkabanhaw. So kaning katulog ka pangutana ni Kristo para ti kang Pedro, gipangutana po niya sa atoa karon, no? Sa atoa karon nga nagunsan nga mao ni siya naghatag pud natong oportunidad nga maghatag pud ta o kanang sa atoang pag-express nato ba sa atoang paghasubo pud o mangayo sa taas ay ang kaluoy. Kaya tungod kay kitang tanan puros man mga makasasala, kanunay man atong deny si Kristo, labi na sa atong pagkasala, pagbuhat og sala, gidinay mo dayon si Kristo. Pero ang good news, kay bisan pag naaka sa imuhang kanunay nga pagpakasala, pero naagihapon kanunay si Kristo, nag-invite sa ato nga nang kanunay nga mo duol ta sa iya ha, na kanunay iyang gugma, na kanunay ang iyang pagpasaylo, na kanunay ang iyang maghangyo ta kanunay nga aduna tay kanang kasing-kasing nga kanabang kasing-kasing nga mo sunod na gyud og mangayo na gyud sa grasya sa Ginoo nga ang balang espiritu gyud mo ay magapuyo diri sa atoa. Mo na bitaw nga importante kayo nga sa atoa nga pagdawat sa bunyag, pagdawat sa bunyag sa sakramento sa bunyag, dili lang ta kutob diha sa pagdawat kun dili magpadayon ta sa pagsinati niya ng mga balang espiritu. Na mga ikson, sa makausap pa atong prayer meeting every Saturday alas 9:30 sa buntag dito sa Isidro Labrador Parish Seminar House, no? So magkita-kits na dito aron nga kanunay tang magsinati sa balang espiritu. Napamay oras gamay sa reflection. Atulay padayon ng atong mystical body of Christ and communion of sins sa Lunes na. Dili na po, dili na lang sa kay mga focus lang sa karon sa ato ang
balaang espiritu kay magsaulog mangudta sa atong Pentecost celebration. So alang kaninyong tanan mga igsoon, isa na ni sa oportunidad kaning atoa karon nga paghiusa diha sa ato ang mga prayer meetings sa nagkalain-lain nato nga mga banding-banding sa ato mga Bible sharing, no? Sa ingon ani mo join ta labi na diha sa ato ang GKK sa ato mga kasaulogan sa pulong. So mo ni siya dinhira ang balang espiritu nga maoray mo dasig nato sa pagpangita sa Ginoo, sa pag join o pagbanding sa Ginoo pinagi sa ato mga kaigsoonan diha sa ato nagkalain-lain nga mga community, labi na sa ato mga GKK, no, diha sa atong GKK. So importante kayo ang balang espiritu nga mogi magagiya nato aron na tinud-an na gyud ang ato ang pagserbisyo. Dili sayang ba, dili sayang ang atong matag adlaw-adlaw nga pagserbisyo diha sa Ginoo. Parting words han. Namilit niyo igsoon na ilimil tata kulita mayong buntag dalay gunan Dios. Padayon ta sa pagpasalamat, atong pasalamatan ang ato ang mga kaigsoonan nga kanunay nakiguban nato matag buntag. Thank you sa ato ang mga kaigsoonan usab nga nagapadayon sa ilang pag ate nagpasalamat ko nga bunyagan sayo akong apo gahapon kay lain man good bunyagan nga dako na pasalamat kay nagpakabana ang ginikanan. Praise the Lord Jude ate. So salamat ate itas, no, bunyag siya nga apo. Please i-greet si Nanay Beulie Gerson dere sa Beulie Putuhan, sa Beulie Putuhan o si Gloria busy nag-serve mo, no, sa Nanay Beulie Gerson sa may dere sa Putuhan. Nangaon na di ay magputo Sister Shirley o si Gloria busy nag-serve. Nangaon di ay magputo bago mga tuksimahan. Okay, thank you. Salamat kayo sa itong mga kaigsuunan. Ano na yung kikuban na to? Give thanks with a grateful heart. With a grateful heart. With a song of praise. Salamat usap kanunay sa ato ang mga sponsors. Thank you kayo. O sa pa nunay na itong pasalamatan ng Diyos. Salamat usap sa atong spiritual director Father Alan. Thank you atong Bishop Guillermo Afabli. Thank you Bishop. Labi na nga itong General Manager Proprietor Ma'am Juliet Monteverde, Dr. Ruel Monteverde, thank you. Ito saan Engineer, Engineer Edwin Jano, Engineer Mabi Magpayo. Picas Lawak, DJ Henry Delicano, ingon masab kang Jima Magpayo, kang Michelle Jano. Ingon masab sa Valencia City, si The Boy. Sa mga kaigsoonan sab na ito, nakatune in sa 98.5 Gold FM sa Valencia City. Daghan kayong salamat. Ilabi na din sa ato ang 103.1 Gold FM Rigo City. Daghan kayong salamat. Inyong Sister Lumen, temporaryong manamilit ka ninyo. Bye-bye for now. God bless you. Mama Mary loves you and me too. Bye-bye. God is good. And all the time.